Hi mga bata, ni Ana po si Teacher Sabina, ang inyong online teacher. Mga bata, atong tun-an ang subject na Araling Panlipunan 2, Week 7. Mga panahon ug katalagman nga nasinati sa atong komunidad. So mga bata, andam na ba mong maminaw ug mutan-aw sa atong video para makakatun kamo? Okay, so atong andamon ang atong hunahuna, ang atong pagsabot para mas makakatun kamo unsa ang atong maayo nga topic karon para makalikay kita sa umaabot nga mga katalagman. Okay, tan-awang hulagway mga bata. Maunay atong komunidad. Totoo kay mga bata ang hulagway. Adunay sunog, adunay bulkan nga ning buto, unsa pa, adunay linog na daot nga mga balay, pero naapoy hulagway nga nalipay ang mga bata. Naapoy kusog nga hangin. So daghan kayong makita niyo sa hulagway. So kana nga hulagway atong katunan karon para maangpingan ang atong panimalay, atong kaugalingon or atong komunidad. Mga bata, sa dili pa kita magsugod atong kantahon ang unsa ang panahon. Ready na ba? Ang tuno ani mga bata awiton sa tuno nga London Bridge. So mga bata, na mo idea unsa ang tuno? Okay, sunda ko ninyo. Ang uluhan sa atong kanta, unsa ang panahon. Okay. Unsa ron ang panahon, panahon, panahon. Unsa ron ang panahon, sulti ko. Ang panahong ting-init, ting-init, ting-init. Ang panahong ting-init, maglipay ta. Unsa ron ang panahon, panahon, panahon. Unsa ron ang panahon, sultihi ko. Panahong ting-ulan, ting-ulan, ting-ulan. Ang panahong ting-ulan, mangandam ta. So mga bata, may tungod sa unsa ang kanta. Very good. Ang kanta may tungod sa unsa ang panahon. Okay? Unsa man ang panahon nga naapil sa kanta. Very good. Ting init og ting ulan. Matud sa kanta, mag-unsa kita kung ting init. Very good. Kung ting init, maglipay ta. Okay? Kung ting ulan, mag-unsa pud ta, mangandam ta. Nganong malipay man ta kung ting init? Syempre, daghang mahimo. Makapang tanom, unsa pa, makapang laag-laag, unsa pa, manuroy sa parke, ug uban pa. Nganong mangandam man ta kung ting ulan? Kay ngano man, adunay baha, daghan mahitabo kung ting ulan. Okay mga bata, pinaagi sa kanta, daghan mong nakatunan. Tama ba si teacher? Tama. Okay mga bata, sa kanta palang daan na may nakatunan unsa atong topic karon. Tanawang hulagway mga bata, adunay nagistorya ang duha ka bata. Unsa ba ilang gistoryahan mga bata? Una, mahimo ba nimong isulti ang imong nakita sa hulagway? Adunay duha ka panahon nga masinatian nato sa atong komunidad. Ang ting-init ug ting-ulan. Mahitabo ang ting-init sa mga buwan sa Nobyembre hangtod Abril. Mahitabo ang ting-ulan sa mga buwan sa Mayo hangtod Oktubre. Sa matag panahon nga atong masinati, adunay mga simina
nga angay natong suoton sama niini. Kung ting-init, mao kini ang angayan suoton. So tan-awa ang hulagway. Atong piliun asa ang ting gamiton sa ting-init. Na jacket, pwede mag-jacket kay adunay trabaho sa uma. Pwede po mag-jacket kung trabaho tungod sa init. And then payong isa pa na ay kalo, na ay eyeglass, na ay sleeveless, na ay short pan. Ang angay maunay gamiton sa ting-init. So, ano po kita kung ting-ulan, mao kini ang angayan suoton. Mugamit sa buong payong, kaputi, mga butas, naapoy emergency kit, ug mga sanina nga mga baga nga angay gamiton sa ting-ulan. Mga bata, manindot ang ilahang topic sa ilang panagsulti ay sa duha ka mga bata, di ba? Okay. So karon sa matag panahon nga atong masinati adunay usab kitay mga katalagman masinati sa ato ang komunidad. Kung ting-init, mao kini ang katalagman nga mahimong mahitabo. Tanawang hulagway unsa na. Hulaw ang tawag mga bata. Ang hulaw mao ang taas nga panahon sa ting-init sa usa ka lugar. Ang kayutaan mga liki, ang ubang suba mahubsan ug ang mga tanom mga laya o mga sunog tungod sa sobrang kainit. Maunay buot ipasabot sa hulaw. Ari na po kita sa laing hulagway. Unsa na mga bata? Linog. Mao kini ang pag-uyog, pagkurog sa yuta tungod sa paspas nga lihok sa enerhiya ug paglihok sa dagkong tipak nga yuta sa ilalom nga bahin sa kalibutan. Mao na ibot pasabot sa linog. Di ba mga bata? Delikado na siya. Ani-ana po laing hulagway mga bata. Unsa na siya? Mga laing katalagman. Pagbuto sa bulkan, mao ang panghitabo nga diin ang bulkan magbuga og kalayo. Nagbaga nga mga bato, lapok ug abo. Maunay bulkan mga bata. Okay, ari na pud kita sa lain nga katalagman kung ting-ulan. Mao kini ang katalagman nga mahimong mahitabo. Tanawang hulagway unsa na baha o lunok. Mao kini ang pagtaas ug pag-awas sa tubig gikan sa naandan nga gikamutangan o giagihan ngadto sa kayutaan. Sunod nga hulagway, dahili. Mao kini ang pagdahili sa yuta tungod sa paghumok niin o tungod sa linog. Okay, maunay landslide sa English o dahili. Ani-ana po laing hulagway, bagyo. Usa kini kakusog nga paghaguros sa hangin nga adunay dala nga kusog nga ulan. Di ba delikado mga bata ang bagyo? Mao ni mga katalagman sa panahon sa ting-ulan. Okay mga bata, kabalo ko daghan mo nakatunan. Adunay atong pagatubagon. Direksyon, basaha ug maayo ang mga pangutana. Pilia ang letra sa saktong tubag. Isulat ang tubag sa papel. Number 1, wala maka-eskwela ang batang si Kayla. Gabaha sa ilahang lugar. Daghang yuta nga bidahili sa ilang agianan. Unsang klase sa panahon ang ilang nasinati? Letter A, ting-init. Letter B, ting-ulan. Letter C, ting-uga. Letter D, taghulaw. Pilia mga bata ang saktong tubag. Pud kita sa number 2. Unsa nga katalagman ang gisgutan sa sitwasyon sa unang pangutana? A, hulaw. B, linog. C, bagyo. Letter D, sunog.
Ari na pud kita sa number 3. Asa sa mosunod ang mahitabo kung dili maayo ang linya sa kuryente sa balay ug sa uban pang struktura? A. Sunog, B. Linog, C. Hulaw, D. Dahili. Ari na pud kita sa number 4. Lamdag ang palibot sa komunidad nila ni Roman. Daghan bata ang manggidula. Unsang klase sa panahon ang ilang nasinati? A. Ting ulan, B. Ting bagyo, C. Taghulaw, D. Ting init. Kita sa number 5. Unsay angayan nga suoton sa panahon sa ting ulan? Letter A, kaputi. Letter B, bikini. C, sando o short. Letter D, antipara. So mga bata, daghan mong na insaktong tubag. Very good. Ano na po ilaing pangutana? Pilia sa box ang saktong tubag sa mga pangutana nga ihatag. Okay, number 1. Unsa ang tawag sa kahimtang sa palibot sa mubo nga temperatura? Tanawa sa box ang tubag mga bata. Question number 2. Unsa ang duha ka panahon nga masinati nato sa atong komunidad? Ari na pud kita sa number 3. Unsa ang pito ka mga kinaiyanhong katalagman nga masinati nato sa atong komunidad? So mga bata, pito ka buk isulat ana ang maoy inyuhang tubag. Daghan pa mong nakuhang tubag mga bata. Okay, ari na pud kita sa graphic organizer. Mga katalagman nga atong masinati sa atong komunidad. Mga bata, katong mga katalagman nga atong nasinati, mo na isuwat ninyo sa kada petal sa buwak. Okay? Pila ka buok? 5 lang ang gipangayo mga bata. So, tubagan ninyo, pinaagi sa inyohang nakatunan nga ato ang na himong leksyon sa mga katalagman sa ting ulan o ting init. Daghan abong na insaktong tubag. Very good. Okay, dahan salamat sa inyong pagtanaw o pagsabot sa ato ang leksyon karon. Kabalo ko daghan mong nakatunan. Bye. Thanks for watching.